Mga higala, kumusta? Mayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga amahan naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon niining takna o Dios kami maghatag og mga pagdaig pagpasalamat dinha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay nga pagasimbahon ug alagaron. Ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among kinabuhi. Niining takna o Dios sa gihapon kami magapasalamat kanimo nga padayon gihapon ang gamay nga panahon diin ang mga binhi sa kaluwasan masabod pa sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata. Tuguti Ginoo nga ang mga nagapaminaw karon imong kagiyahan ang ilang mga hunahuna kasing-kasing ug salabutan nga pinagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makahimos pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dito sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan, no? Sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ni nga tan-aw dinhi. Sir, maayong hapon kaninyong tanan. Kami andam na pod bisan layo-layo pa og jutay ang inyong oras sa pagsugod sa programa, pero nangandam nami nga among iride ang among radyo kay usahay mulikoy mani kay og mauwahi pag tune in magsagarat man mura man hinuon og masuko kung maminaw mi sa inyong programa. Maong amo nga i-tune in daan aron nga dili mi mahasol sa sigpaminaw kay magsagarat. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat sad no sa inyo gyud nga kadasigon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Unya tuhui og laumi nga kining inyong pagpadala sa inyong pagpaminaw sa atong programa, maniwala mo magdala ni og panalangin diha sa inyong mga kinabuhi. So kanang oras nga inyong gigamit sa kanang pagpaminaw sa atong programa, gikalipay gid kana sa Ginoo. Nya maayong gabi sa inyong tanan diha. Niya patay basahon. Sige mig paminaw sa inyo, pastor.
duna lang ta may pangutana madain ni. So dunay pangutana ron nga atong tubagon nga kuan dunay pangutana karon nga atong tubagon nga paluap ba lang sa atong gihisgutan kagabi no niya patay kuan last text nga atong basahon. Inyo gyud kanunay sir nga isulti ang pulong sa atong makagagahom, pero di ami silingan dire kusog kaayo nga maminaw, pero pabilin man sad ang kakusog sa panigarilyo, pag-inom, mura og bungol nga way nabati sa pulong sa makagagahom. Salamat sa pagbasa sir. Sige lang, mao gina no naagi mga tao nga ingon ni ana mo bitaw gisulti sa atong gisgutan na sa kadaghan kaayong mga higayon sumala sa Santiago 1:21 nga lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Unya kay naa magay mga tao pod nga wa sa gihuna-huna ug unsa nang iyang gipamatian, natural nga nagpabilin siya sa mga butang nga ingon ana. Pero ang pinakanindot gyud ingon ini nga bisan mo na iyang sitwasyon pero nakita og nahibaluan gayud nga siya nakadungog sa pulong sa Dios og dili na unya siya ni ana makamahay pa sa adlaw sa katapusan. Sama ba sa panahon ning Noe? Kadtong mga taong nangalaglag panahon sa lunop, dili to mga taong wa tumasayod, makadungog, makabati sa pulong sa Dios. Nakadungog to sila, nasayod to sila. Pero unsaon man nga tungod kay wa man lagi nila gyud patalinghugi, wa nila tagda ang pulong sa Dios, mao hinungdan nga naangkon nila ang kalaglagan. So sa samang pagkaagi, doon na may paghukom ang Diyos ni ining kalibutan na dili na pinaagi sa lunop sa tubig, kundili pinaagi na sa kalayo. Apan sa dili pa kana mahitabo, gisugo gyud mismo ni Kristo nga iwali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Okay, kay isugo man sa Diyos nga iwaling maayong balita sa tibuok kalibutan, kini nga programa nga inyong ginapamatian nagawali usab kini sa pulong sa Dios. O kung unsa may inyong dangatan sa adlaw sa katapusan, dili na unya mo makamahay tungod kay inyo nang nadungog og nabati ang pulong sa Dios. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa pagtubag ani karon ni ang pangutana, kanana ang kun murabag iyatong reaksyon no ato sa tan-awon ang atong monitor aron ta makahibaw sa kanini ang kuan sa diining dapita ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Apan sa dili pa no, sa di pa ta malimot, ako ding i-greet ang mga buotan nga mga pamilya nila ni Ninong Duming Bunukan og ni Ma'am Daisy. Ma'am, happy birthday. Sobrang tahimik ka ma'am ha. Unya diri nako kahibalo nga imo di ang birthday ron og happy birthday pod kang kuan kang Ninong Duming dungan maday inyong birthday. Diri naging ko karon ragi ko kahibaw nga birthday day ninyo. Busa nga happy birthday. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Okay, Brother Isaw, ipalihog ko og kuan happy birthday na lang sa tanan nga nag-birthday karon. Unya happy birthday advance, belated happy birthday. Okay, Brother Isaw. Okay, salamat Berjon og may gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kigilan, mga suking tigpaminaw na tong programa sa kanginan Jesus is our hope. No? Sa ato karon nga rehimo nga live do na natin na-receive nga mga nagkalain-lain nga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers.
Nias Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, mayong gabi na usab sa mga naminaw og nagasunod ning programa og maingon kaninyo Brother John, Brother Isaw, God bless og happy midweek. Brother Ronnie, maayong gabi nimo diha sa Saudi Arabia uban sa mga naminaw po diha sa ato nga programa. Mayapod si Brother Siloy Del Tam, mayong gabi mga brother og sa tanan naminaw og sa tang nag-live, maayo usab nga gabi ninyo og God bless kanatong tanan. Niapod si Brother Jacob Sumalinog, mayong gabi mga brad watching from Libho, Kabatuan. Dinihasab sa ato nga Pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato nga ato mga kaigsunan sila ni Brother Jimmy Reyes, Brother Edward Gini Reyes, Brother Jan Moses Rosaleos Puyot, Brother Vincent Iturma Bistar, niapod si Sister Vinisa Vilches de los Santos, Sister Helen Romagos Ilyar Cusa, Sister Ginaline Lumuntad, Sister Melidet Branzuela Fuentes, Wills KML, Brother Emmanuel Pobadura Kalibog, Sister Jibni Jiris Malate. Nya ato sabday i-great og happy birthday ang ato ang buutan og madasigon dinha nga inahan sa Nazaret ni Sister BT Idar. Yes, birthday man sa dero ni Sister BT. So happy birthday day Sister BT Idar diha sa Nazareth. Happy birthday Uncle Doming og Ma'am Des, og ang Dios magapanalangin kaninyo mayman sa tanan nga nag-birthday og nagapaminaw nining atong programa karon. So sa pagkakaron wala na mensahe nga napuno alang sa pagpadayon sa itong programa. Ang panahon ako'y balik diha kanimo Brother John. Okay, ito ning kuano, so daghang kaayong salamat Brother Isaw. Kagabi atong gitubagto ang pangutana nga matud pa didto adtong pangutana naglibog gyud ko anang inyong pagtuo. Bahin sa adlaw lagi kunong igpapahulay nga dili kuno gyud mi magkahiusa, di ta magkahiusa ang Seventh Adventist kay nganuman sama pananglitan dinhi kuno sa Pinas. Sabado unya dito sa Amerika Biyernes pa. So ato na nga gipasabot kagabi, gitubag tana kagabi. So dunay nahimong reaction dinhi no kang nigikan ni Brother Richard Tulod. So Brother Richard, salamat gud kaayo nga medyo naikuan ka, ni-text ka dire ni ay imuhang reaction o unsa ni question ba ni reaction, basta amo lang yung tagaag pansin kining mga bahina nga aron sad nga imong madungog og mabati mahibaluan nimo uban sa tanang mga naminaw, lalo na sa mga nahimong Sabbath breaker karong panahon sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Okay, gingo dinhi sa atong mabasa sa Biblia sir, magpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Wa kay mabasa nga magasimba. Maayo pa ang Sunday kay mabasa pa nga nanimba sila kang Kristo. Mateo 28:9. Wa ko nang insulto ninyo sir. More on explanation lang sir. Salamat si Richard Tulod ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Richard Tulod. Among gikalipay kining imong reaksyon no atong balikag basa aron maklaro sa tanang mga naminaw. Sa atong mabasa sa Biblia sir, magpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Salamat na Brother Richard Tulod nga nahibaw gid kang mabasa na sa Biblia ug maupod ni ang nahibaluan sa uban nga mabasa gid pud na sa Biblia. Pero ambot ba kining nagbasa, kining nahibalo di man gid mutagad sa ilang nabasa ug ilang nahibaluan? Ngano gyud gaha ni? Pero ingo dinhi nga magpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Wa kay mabasa nga magasimba. Maayo pa ang Sunday kay mabasa nga nanimba sila kang Kristo. Mateo 28:9. Wa ko nang insulto ninyo sir, more on explanation lang sir. Salamat si Richard Tulod ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Richard Tulod no.
Okay, nga salamat sa imurabag naghapin kadaan nga wa ka nang insulto namo. Okay ra na sa amo bisan pa og manginsulto mo. Basta nga ang importante ang pulong sa Dios inyo lang yung dawaton kay matud pa sa atong gisgutan sa Santiago 1:21, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Okay ra na ang mga pagpanginsulto, kay normal na lang gyud na kay maom na man gyud nay atong ma-expect atong malauman nga samtang atong gisulti giwali ang pulong sa kamaturan duna gid tay maagian nga kasinatian nga sama ni ana. Apan ayaw ninyo og sayanga gyud ang kahigayunan nga inyong nadungog og nabati ang mga pulong sa kamaturan kay kini maura gyud ang ato nga kaluwasan kay pulong ni sa Dios. Karon kining imong gihisgutan, Brother Richard, tulod, no? Matud pa nimo nga wa tay mabasa nga magasimba sa adlawng ipapahulay may pangsandi kay mabasa pa nga nanimba sila kang Kristo. Mateo 28:9. Kaning pulong nanimba sila kang Kristo, but ipasabot, imo nang giplano, imo nang gituyo nga manimba gyud ka. Kining 28:9, aksidente ni, kay wa sila kahibaw nga human mabanhaw si Kristo didto sa dalan, ilang ikahibalag si Kristo. Ug unya sa diha nga ilang gikahibalag si Kristo, gigakos nila ang iyang mga tiil ug ilang gisimba si Hesus. Wa ingong nanimba sila kang Hesus, ilang gisimba. Aksidente to nga ilang nahibalag didto sa dalan. Dili pud to simbahan, dili sinaguga, kundili didto sa dalan, ilang gikahibalag ang atong Ginoong Hesukristo. Well, salamat Brother Richard nga naabot na diha nimo nga ang kuan di ay ang dili kay di ay kundili imo nang nahibaluan naabot sa imo nga ang adlawng igpapahulay Sabado, pero sa imong giingon nga wa kay mabasa nga ilang gisimba ang Ginoo nga manimba sa adlawng Sabado, may pa ang Domingo. May pang Domingo. Kung atong basahon ra gud kuno dinhi sa imong bersikulo nga gipadala sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 9, ingon niini Brother Richard uban sa tanang mga naminaw karon. Mateo 28:9. Akong basahon ha kung unsay gisulti aning imong gipadala diri nga bersikulo, nag-ingon dinhi. Anhi usa ko sa magbasa sa 5, unya dayon sa 9. Apan ang manlulunda miingon sa mga babay, ayaw kamo kalisang, kay nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga ginganlan gilansang sa krus. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Umari kamo tan-awa ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. Og dumali kamo pagpanglakaw. Muni ang sultis manulunda ni ining mga babay. Nang ingon dumali kamo sa pagpanglakaw ug suginli ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya gikan sa mga patay og tan-awa muadto siya magauna kaninyo sa Galilea, didto igakita ninyo siya, tan-awa gibalitaan ko na kamo. Nya 5 atong basahon. Og sila midali pagpahawa sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay. Og nanalagan sila aron sa pagsugilon ngadto sa iyang mga tinun-an. Og tan-awa si Jesus misugat kanila og miingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya. Wa ang termino, wa yung nanimba sila kang Kristo, kundili gigakos nila ang tiil ni Kristo og ilang gisimba. Diin kini mahitabo didto sa dalan, dili didto sulod sa sinagoga. Nakuha nimo Brother Richard. Karon kung ato kuno ra gud ni nga tan-awon,
kining gihisgutan nga sila wa manimba ato kunong sulayan kung wala bay makita nga magasimba sa adlaw nga igpapahulay kay mapatod pa nimo may pang Domingo. Kay nanimba sila kang Kristo, walay termino nga ingon ni anang nanimba kundi gigakos nila ang tiil ni Kristo o gisimba, dili kay nanimba, gisimba nila si Kristo. Kung atong basahon din hiragod, dinhi sa today's English version, ato ning basahon sa Lucas 23 bersikulo kanini ang 52 nag-ingon din niyo. He went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. Then he took the body down, wrapped it and it in a linen sheet and placed it in a grave which had been dug out of rock, a grave which had never been used. Tanaw ha, kinira ba pod ni ang lubnganan nga wa pagyud magamit, lubnganan unta kini kang Jose nga taga Arimatea nga gitaganan ang daan niya. Pero kay miadto man siya kang Pilato iyang gipangayo ang patay nga lawas og didto si Jesus gipahaluna niya nga didto ilubong. Unya nagingon dinhi, it was Friday. So mas gisgutan sa 54, it was Friday. Unsa tong adlaw? Biyernes. Nagingon dinhi, and the Sabbath was about to begin. Din ang adlaw nga igpapahulay magsugod na. It was Friday. Unya nag-ingon dinhi, and the Sabbath was about to begin. Ato ning basahon pa dayon. The woman who had followed Jesus from Galilee sent with Joseph and saw the grave and how Jesus' body was laid in it. Then they went back home and prepared the spices and ointments for his body, and on the Sabbath day rested as the law commanded. Sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa kasuguan. So ang mga early Christian, ang mga sumusunod ni Kristo, nagpahulay sa adlaw igpapahulay. Laman ang nakadiferensya makapatingala nimo nga kinipong nag-angkon og nag-ila, nagtuo og naghuna-huna sila sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon ambot og ngano nga nalahi man ni sa mga Christian sa in early ang early Christian time. Ngano man sila mga Sabbath keeper apan karon ang nagpaila nga mga Christian mga Sunday keeper. So imong makita ang pagkakaiba, ang pagkalahi. Hinoon kung unsa mang adlaw inyong gituho ag gibantayan, wa may labot niya na ang importante nga kami nakasulti sa inyo mahitungod sa kamatuoran. Og unya kay namahulay man sila sa pagkainguman it was Friday. And the Sabbath was about to begin. So dinhi ning lutaw ang kamatuoran nga sa panahon ni Kristo ang iyang mga sumusunod nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Karon niya kadtong mga nagbantay sa adlaw igpapahulay na malit man to sila og mga spices o mga pahumot kay kadto magud ila tong gamiton sa patayng lawas unta ni Hesus. Pero kay sila na apiki naman sa oras din magsugod ng adlaw igpapahulay, ila na lang to nga gi-prepare, giandam nila. Mauto nga sayo sa buntag nangadto sila sa lubnganan ni Kristo. Ug unya na surprise gyud sila kay sa pag-adto nila sa lubnganan ni Kristo nabanhaw na si Kristo, nabuhi na. Natong basahon ragod sa 28:1 sa Matthew og 9. So maning gisgutan after the Sabbath, human sa adlaw nga igpapahulay, milabay na ang adlaw papulay, as Sunday morning, di anang sayo sa buntag sa adlaw Domingo was dawning, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the grave.
So wa sila nangadtog simbahan o sinaguga kay aron magsimba magpahulay pagka Domingo, kundili nangadto sila sa lubnganan ni Kristo kay ila untang tan-awon didto. Pero kay wa naman si Kristo, gibalitaan na lang sila sa manulunda nga wa na siya dinhi. Mauto nga giingnan sila sa manulunda, lakaw mo kay mag-una siya ninyo og suginli sultii ang iyahang mga tinunan. So mo nang gisgutan din suddenly Jesus met them and said, unsa maning suddenly, ha? Dinalian kaayo, kalit ra gyud nga si Jesus nakita nila og nag-ingon, peace be with you. Ang kalinaw magauban kaninyo. They came up to him, look, hold on his feet and worship him. Tanawa, unsay ilang gihimo, ha? Ilang gigakos ang tiil ni Jesus og ilang gisimba siya. O tanawa, karon ang pangutana, kay gisimba man si Kristo niining panahon na sa iyang pagkabanhaw. Tuloy-tuloy ba ang ilang pagsimba ingon nga adlaw igpapahulay? Wala kanianay mabasa. Kay ngani sa ato nang nabasa og inyong nabatian nga kini sila mga babayhanaa og uban pang mga kauban nila na mahulay sa pagkaadlaw nga igpapahulay. Karon kanang imong giingon Brother Richard nga wa kay mabasa nga manimba sa pagkaadlaw Sabado o igpapahulay. Uy do na, mo bitaw na nga nagsulti ta, nagpasabuta sa inyuha sa makadaghan ng higayon ato ning gisulti nga kung magbasa gani tag Biblia, wider, deeper, and broader. Unya dili nato malimtan nga ato ging i-apply ang gitawag og hermeneutics study. Nganuman kay kung dili gani nimo na i-apply og dili nimo na gamiton, dako gyud og porsyento nga kanang imong gibasa sa Biblia imong hatagan sa imong kaugalingong konklusyon, imong kaugalingong pagpanabot. O mao na nga nganuman kay wa man nimo i-apply ang hermeneutics principle, hermeneutics study. Kay kung imo pa nang i-apply, dili mahitabo nga mabutangan nimo sa imong kaugalingong konklusyon o pagpanabot. Wala to ning basahon, matud pa nimo nga wa gyud mabasa lagi nga magsimba sa adlang ipapahulay. Well, atong basahon din his the Living Bible sa Mark 1:21. Nag-ingon dinhi, Jesus and his companions, si Jesus og ang iyang mga kauban, kinsa man natural, mga tinunan, now arrive at the town of Capernaum. Sila miabot didto sa lungsod sa Capernaum. And on Saturday morning, og nianang pagkasabado sa buntag, went into the Jewish place of worship. Tanaw ha? Unsa ba day gisimba? Manimba, oh? Went into the Jewish place of worship, the synagogue, where he preached. Nagunsa? Nagsimba didto sa sinagoga, nga kung sa ato panikaron, simbahan. Wa ba'y mabasa, Brother Richard, nga magsimba sa adlang igpapahulay? Duna. So, mauna nga among gipahinumdom nga ang pagsusi o pagtuon sa Biblia, wider, deeper, and broader. Okay, kagabi ginabasa ni Brother Isaw, kinibang Levitico Kapitulo 23, versikulo 3, no? Nagisulti din unya, mas maayo gani Brother Richard nga imo sad ning gihisgutan kay mao baya pod ni pagkuna-huna sa uban pod, di kay ikaw raan ni sa ato ning basahon. Tanawa, nag-ingon dinhi, you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton, but the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy, belongs to me. Balaan kini alang kanako. O alang ginas Ginoo. O ang ikapilang adlaw, ang ikapito nga adlaw. Unya nagingon, no matter where you live, kung diin ka man o asa kang dapita magpuyo, you must rest on the Sabbath. Kinahanglan nga magpahulay ka sa adlaw Sabado.
and come together for worship. Ha? Unsa day? Ang matag usa, magahiusa sa pag-unsa sa pagsimba sa Dios sa adlaw ipapawol. Unya nag-ingon pa dinhi sa last good ingon, this law will never change. Busa dili gyud mahitabo nga ikapuli na ang Domingo ingon nga igpapahulay ipuli sa adlaw Sabado kay gisulti na ng daan. This law will never change. Mauni ang gihisgutan dinhi. Kung ato gyud palungtaron, Brother Richard, hinumdumi nga kining kalibutan na gitagana ng daan sa Dios pinaagi sa kalayo. Ug unya kining mga butanga, kining kalibutan na matunaw kini apan ang Dios magbuhat siya og usa ka bag-o nga langit ug usa ka bag-ong yuta diin adto dito magpuyo ang mga matarong. Okay, ato ra gud ning basahon dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13. Ingon ini ang gisulti 3:10 ngadto sa 13 sa ikaduhang Pedro. Matud pa dinhi sa ato dinhing makita 2 Peter chapter 3 verse 10 to 13. Akong basahon na unsay gisulti. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot samas usa ka kawatan, ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabing kainit, ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug paggadyos nun nga magapadali ug nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Timan ni Brother Richard, basta lang naminaw nga kining kalibutan na gitaganan ng daan pinaagis kalayo. Nagingon din apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit sa kabag-ong yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. Meaning nga kining kalibutan na walaon kini sa Dios tunaw ni magbuhat siya usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta diin magpuyo didto ang unsaman mga matarong, wala nay mga dautan wala nay mga dautan. So kung imong pagbasahon ni dinhi sumala sa kanana ang dinhi nag-ingon sa popular version sa Isaiah 66:22 ug 23 nag-ingon kay maingon nga ang bag-o nga langit bag-ong yuta ang akong pagabuhaton magapabilin man ang inyong ngalan ug ang inyong kaliwatan. Og may tabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan ngadto sa usa ngadto sa usa ang tanang mga katawo gikan sa usa ka adlaw nga igpapahulay ngadto sa laing adlaw nga igpapahulay ang tanan nga mga katawhan manganhi sa akong atubangan aron sa pagsimba nagaingon sa Jehova. Magunsa? Magsimba. Unsang adlaw? Adlaw nga Sabado. Adlaw nga igpapahulay. Malinaw ka na ang gihisgutan nga mao kini ang gipasabot dinhi. Kung atong basahon sa duay version sa Latina Vulgata, nagsulti dinhi nga gikag Sabado ngadto sa Sabado ang tanan nga mga kaliwat manganhi sa akong atubangan aron sa pagsimba nagaingon si Jehova. So magsimba gyud dili ingon nga ang mabasa magpahulay ra, magpahulay ra. So mao gani nga gihisgutan sa Isaias kapitulo 56 bersikulo 2 ug 6 gisulti gyud nga sa Isaias 56 bersikulo 2 ug 6 mauni ang gipamulong dinhi Brother Richard uban sa tanang naminaw kung atong basahon dinhi matud pa sa Isaias kapitulo 56 bersikulo 2 ug 6 ingon ini katinaw ang gipasabot dinhi. Bulahan ang tawo nga nagahimo niini ug ang anak sa tawo nga nagapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay
gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapugong sa iyang kaugalingon gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Tanaw ha, bulahan ang tawo nga nagahimo niini ug ang anak sa tawo na ang maghihirse kaayo nga rason iya ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo. Mao man na ilang katarungan, pero ambot ba nga sa out of 10 commandments kini ra maging ikaupat nga sugo mo ilang itukmod nga iya ra na didto sa Israel? Wa tay labot sa pagtuman na, pero ang gisulti dinhi bulahan ang tawo. Kung sa Grigo pa na, hapitan nimong Grigo, ang terminong gigamit ni ana anthropos. Og unya ang gipasabot sa word nga anthropos, kung imong tan-awon ang Greek dictionary, nagpasabot ka na og all mankind. Og kay all mankind, meaning tanang rasa sa tao, dili lang kay mga Hudiyo. Munang gisultid, bulahan ang anak sa tao. Og ahang matupa na bulahan ang tao, no? Bulahan ang tao og ang anak sa tao. Tao man ta, anak pud tas tao, dita anak og mananap. Ang nga nagapadayon niini nga nagbantay sa adlaw ng ipapahulay. Nganong bulahan man ang taong nagpadayon nga nagbantay sa adlaw ng ipapahulay kay didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios ang pagsimba dito adlaw gihapon nga igpapahulay sigon sa atong gibasa. So Brother Richard, matin-aw na, so dili na tinuod ha nga ang mabasa nimo magpahulay sa adlaw igpapahulay pero wa kay mabasa nga magsimba. Kung ato pagyud tan-aw dinhi nag-ingon sa size, ingon man usab ang mga dumuluo nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanaw ha, aron mahimong iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas ninog nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. Unsay gisulti dinhi? Nag-ingon dinhi nga matupad aron mahimong iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. Gimension gid sa Biblia nga ang iyang mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlaw igpapahulay, magduda gyud ko kung kang kinsa mo nga alagad kay wa mamo magbantay sa adlaw igpapahulay kay sa atong gibasa ang mga alagad sa Dios nagbantay man sa adlaw igpapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlaw igpapahulay, kamo wa man mo nagbantay sa adlaw igpapahulay pero nagsimba nagtug ng alagad sa Dios. Kang kinsa man kaha di ay mo nga mga alagad kay ang gibasa nato ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. Pamatirag gud ninyo dinis to this English version sa Hebreo 4 unya 9. Hebreo 4:4 ug 9 nagingon dinyo, for somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Wa maging first day kay natural Sunday. God rested on the seventh day from all His work. Ang Diyos may pahulay di ay gikan sa tanan niyang bubuhat sa adlaw nga ikapito. Unya atong basahon 9. As it is, however, there still remains for God's people. Akong balikag basa para gyud nga tinawon mo. As it is, however, there still remains for God's people. Nagapabilin alang sa katawhan sa Dios. Arrest like ang adlaw igpapahulay, ang pagpahulay. Arrest like God's resting on the seventh day. Unsa day ni adlaw? Matud pa, still remains for God's people alang sa katawhan sa Dios. Klaro gisulti nga ang adlaw igpapahulay nagpabili ni alang sa mga katawhan sa Dios. Kay wa man ninyo ni bantay ang adlaw igpapahulay kang kinsa man di ay mo nga mga katawhan, kang kinsa man di ay mo nga mga alagad. Di basa-basa unya
tun-in ninyo pag-ayo ang kabubuton sa Dios, dili ang kabubuton sa inyong mga leader. Si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpatin-aw sa inyo nga natin-awa na nga mga huna-huna bahin ining bahina apan sa dili pa tan-awa usa ra gud kadali Brother Isaw ang atong monitor aron mahibaluan nato ni ang nadugang nga bag-o nga atong mga pinalangga nga mga viewers karong gabi na. Brother Isaw. Okay, salamat Brad John. Then ato sa nibasahon mga kaigsunan sa dili pa ta mohatag dugang pagpasabot sa pangutana ang mga mensahe nga napuno dinhi sa tong programa niya si Sister Emilene Sigarino Espiritu. Mayong gabi. Okay, Mads, maayong gabi diha. Salamat sa inyong pag-view. Kumusta mo diha ni Paritata uban sa nang naminaw ron sa tambungon sa atong amigo pod kayo si Paririmi Sigarino. Sab si Brother Joseph Kino, mayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. Happy midweek sa tanan. God bless. Pod si Brother Juderich Mulihon ditoy. Good evening mga kumpadre watching from watching our program. God bless. Salamat Paridong. Kumusta mo diha? Di nga to ta mga kaigsunan og makiglaan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nga atong gihatagag pagtagad karon. Kabahin sa pangutana nga gipadangat nga diha kunos mabasa sa Biblia ang makita raman balaanon og pahulayan ang adlong igpapahulay wa may makita nga magsimba. So ato nga lantawon og suwayan kung tinuod bagyod nga wa tay makita nga naghisgot nga sa adlong igpapahulay gikinahanglan magsimba magdaig sa Ginoo mga kaigsunan og mga kaiglaan. So largohon na to. Kagabi atong gisgutan ang Leviticus chapter 23 verse 3 mga kaigsunan. So kung ato nga lantawon og susihon ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan. Mao na nga makasulti ta usahay nga wala tay mabasa or walay makita kay usahay manggod kampante na tag-unsay atong madungog, kampante na tag-unsay ato nga babasa, kampante na ta og unsa nga Biblia ang atong gigunitan mga kaigsunan. Mao na nga og unsay atong maabot, mao ra sad ang maabot sa to ang paghunahuna og pagpanabot magkutob ra pa dinha kung unsay ato nga gihimo sa ato ang kinabuhi aron magpakisayod sa pulong sa Ginoo. Kung atong tanawon ang gisgutan sa Leviticus chapter 23 verse 3, naghisgot ni kabahin may tungod sa adlong igpapahulay mga kaigsunan. Kung atong tanawon sa English Contemporary Bible, ingon ani ang gisgutan. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Ato gyud ning timan-an nga mismo ang Dios namulong nini mahitungod sa adlang igpapahulay nga nagsulti ang Dios kita nga tao adunay unom ka adlaw alang sa pagbuhat nato sa tanan natong mga buluhaton. Apan ang adlaw ikapito sa matag simana kini siya balaan og alang kini sa Dios. Kung atong paday nagingon, no matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. So kung ato lang tao nagingon, bisan asa ka man nagapuyo, gikinahanglan ikaw mo pahulay sa adlaw igpapahulay og muduol aron sa pagsimba. So kung imong lantawon og susiyon, imo gyud makita mga kaigsunan nga doon gihatag nga specify nga instruction ang Dios nga sa diin nagsulti siya nga panahon sa adlaw igpapahulay gikinahanglan moduol tangadto kaniya aron sa pagsimba pagdaig mga kaigsunan og mga kaiglaan og ang sumpay nini nagingon this law will never change. So kung imong lantawon og susiyon, ang Dios mismo ang nagsulti nga kining balaura dili gayud mausab mga kaigsunan og mga kaiglaan. So karon mga kaigsunan, kung dinhi ra ta mobasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, normally ang imong makita dinha hinumduman og pagabalaanon ang adlaw igpapahulay ra. Pero kung mobasa ta og laing mga bersikulo, laing nga mga bersyon sa Biblia, atong makita og masabtan panahon sa adlaw igpapahulay dili lang day kay pagpahulay og pagbalan paghinumdum ra ang atong himuon, kundi
diha sa ato nga paghinumdom sa adlong igpapahulay, diha sa atong pagpahulay o pagbalaan sa adlong igpapahulay, ang himuon day nato mao ang pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mabitaw na hinungdan nga daghang mga tao nga wala pa masayod sa kamatuoran, wala pa masayod sa pulong sa Ginoo, nga mo konklusyon daan, muhatag dayon og kini ang konklusyon nga ingon pahulay sa tanang bulaton. Ngano malagi na nga muadto magsimban, muadto magyapog simban nga mopahulay man kas tanang bulaton. Kay wa man sila makasabot mga kaigalaan nga ang pasabot sa gisulti nga pahulay sa tanan natong bulaton mao ang pahulayan nato ang ato nga mga regular nga mga trabaho kay mogahintag adlaw aron sa pagsimba og pagdaig sa Ginoo mga kaigsunan og mga kaiglan. Tungod kay diha sa ato nga pagpahulay og pagbalaan sa adlong igpapahulay, remembrance kana mga kaigsunan, timaan kana nga human matapos sa Dios or timaan o kinahanglan dumanan kana mga kaigsunan og mga kaiglaan sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, sa langit ug sa yuta, sa tanang butang nga nagakamang nagalakaw nga mga buhi nga mananap nga nias kalibutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Labaw sa tanan ato yung timan-an nga dunay pinakapinasahi o pinaka-espesyal nga meaning ang adlong igpapahulay alang sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. So ang gisgutan niini nga basahon sa Leviticus chapter 23 verse 3, naghisgot kini kabahin sa adlong igpapahulay nga duna kitay unom ka adlaw alang sa pagbuhat sa tanan natong mga buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw sa matag semana gikinanglan kita mo pahulay og moduol sa tingob ngadto sa Dios aron sa pagsimba, worship mga kaigsunan. Nan kung ato nga tan-awon kining 7th day mga kaigsunan duna ni kini ang specialize ang Ginoo nini. Nahibalo ba mog unsa? Kung ato nga lantawon og susihon ingon ani ang gisgutan. Ezekiel chapter 20 verse 12 atong basahon sa kini ang The Living Bible. Ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan, no? And I gave them the Sabbath, a day of rest, every 7th day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. So kung iman lang tayo nagsusuyon ang special nga niya sa adlong igpapalay nga mong adlong ikapito mga kaigsunan ug mga kaiglaan, mao nga kini symbol timaan sa Dios sa iyaha nga tinuod nga mga katawhan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang gisulti og akong gihatag kanila ang akong adlong igpapahulay matag ikapitong adlaw bilang usa katimaan taliwala kanila o kanako aron sa pagpahinumdom kanila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila og sila ang akong tinuod nga mga katawhan. So kung imo lang tawon nagisgot that they are truly my people. So kung imong lang tawon magsusiyon mga kaigsunan diha sa pag-ila sa tinuod nga katawhan sa Dios, ato kining maila kung kining mga katawana nagbantay, naggumit sa timaan sa Dios sa iyang katawan nga mao ang adlong igpapahulay. Higala ang imong pangutana natubag nga sa diin di na di ay mabasa nga diha gid ay sa adlong igpapahulay ang buhaton sa tao mao di ay ang pagpahulay, pagbalaan aron sa pagsimba og pagdaig ngadto sa Dios. Mao na bitaw mga kaigsunan nga dunay mga tao labi na ning atong mga amigo nga mga Catholic faith defender moingon day na nga ang nabasa sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 wa man tay mabasa nga nagsimba si Kristo. Ang atong mabasa nagbasa raman sa kasulatan, misulod sa simbahan og nagbasa sa kasulatan. Mga kaigalaan og makaigsunan atong tinan-an daan na nga gihatagag kahulugan sa Dios ang adlong igpapahulay og unsay buhaton sa tao sumala sa gisulti sa Dios. Levitico chapter 23 verse 3 naghisgot ang Dios nga ang tao gikinahanglan moduol kaniya sa tingob aron sa pagsimba, pagdaig. Nagingon, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kung ato nga lang tayo nagsusiyon na kaigsunan, ingon ani,
Kung ato nga basahon ang Marcos Kapitulo 2, versikulo 27, Mark chapter 2, verse 27, ingon ani ang ato nga mabasa mga kaigsunan. Kung ato ning basahon nagingon, but the Sabbath was made to benefit man, and not man to benefit the Sabbath. Kung imong basahon nas binisaya nagingon, og kung nag-ingon na nga ang adlong igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao og dili ang tao alang sa adlong igpapahulay. Nga naman nga gibuhat sa Dios ang adlong igpapahulay alang sa tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung balikan ta ang atong gibasa kaganiya, Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12, kining adlong igpapahulay usa kini katimaan sa Dios sa iyaha nga mga katawhan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Remember mga kaigsunan og mga kaiglaan, diha sa pagbalaan og pagpahulay sa adlong igpapahulay kana diay nagahimo sa pagdaig og pagsimba sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. So wala naman ta do na patay kini ang 4 minutos o nya siguro Brother John wala na say madugang ato na ni nga. Okay, bahitungod aning pipila ka mga minuto nga nahabilin sa atong oras, ingon niini na lang mga kaigsuonan. Wala na tay igo nga panahon, karong panahon na, sa pagsuki-suki o pagsupak-supak kung unsay kabubuton sa Dios. Dili gid ninyo malimtan kanang gipamulong ni Kristo sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Daghan roy nagampo nagtawag og Ginoo pero wa ginila buhata ang gisugos Ginoo. Ang gisugos Ginoo Sabado pero ang gihimos tao Domingo. Kung inyong hinumduman pa gyud seryosoha kining mga bahina ang gipamulong ni Kristo. Si Kristo mismo ang namulong iniya sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unya sa atong gibasa nga ang adlong igpapahulay ikapito nag-ingon still remains for God's people. Nagpabilin gyud ni alang sa mga katawhan sa Dios. Kung kining adlaw alang sa mga katawhan sa Dios, unya naa mo sa adlaw nga wa isugo sa Dios, kang kinsa man gyud ay mo nga mga katawhan kaysa atong gibasa nagingod the seventh day still remains for God's people. Mga kaigsunan, panahon na nga maghuna-huna ta, mamalandong ta, atong hinuktukan ang mga butang alang sa atong ikaluwas, dili alang sa atong ikalaglag. Ang kahigayunan mga kaigsunan, nagakatalitapos na. Dili na panahon sa pagsuki-suki, dili na panahon sa pagsupak-supak, kundi panahon sa pagsabot o pagdawat sa kamatuoran aron kita mga luwas. Daghang salamat sa inyong pagsabot o inyong pagpatalingog sa pulong sa Dios. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang tanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa lunsay nga kamatuoran nga napaabot karon sa igdulong sa tanang mga naminaw. Tuguti Ginoo nga sila imong kagiyahan kalamdagan nimo ang ilang mga salabutan nga unta o Dios sila imong pagakabigon nga makaduol aron sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan, Brother Isaw dito, uban ining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito, magaingon sa inyo. Mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.